Balik ta, mga higala. Tanawa na guning pampolitika o ginungdan. Tanawa ninyo sa Facebook. Mudagan siya pagka-presidente. Ini si Risa Hontiveros. Nanagat na. Saan ang tawag tinagalog? Nagpaka, kaliuta, tinagalogon na. Nakipag-iisa sa mga mangingisda. Nanagat. Niya, nananom na sad. Nananom mga higala para sa food security na nasa kuan kanang kahumayan. Unya aron makasave og energy sa keg jeep ug mutuo kaniya na utok bulinaw gyud ka. Dalhon ko niya sa kuan kanang kaayuhan ang Pilipinas. Unsa man ang klasiyas pamolitika in taon oy? Ug mutuo ka ni ana mga higala. Utro sa kang utok bulinaw. Kaya di man na tinuod. Sa kay og jeep. Ngano gutawng mo sa kay kag jeep na kay dagang sakanan. Labing minus na nga sakanan tulo. Kay naay sakanan para pangumpra sa mga katabang. Naay sakanan para manghatod sa mga bata og service. Gikan sa opisina, balik sa balay, o gikan sa balay, paingon sa opisina. Ug mga meeting, naay sakanan na, naay pay driver. So, naginay mga labing minus 2 ka driver sa pamilya. Tulo pa man gani. Pero sakay sa tag-jeep kay natay krisis sa Middle East. Basta lang paita ng pamulitika ha, oy. Nindot na, ug ma-interview na to din isgutan na to ang economics ba. Basic lang sa economics. Kaya di man ta ekonomista. Natay gamay ng ibawanan ng economics. May na-interviewon ba? Kay sigurado jud kung bulilyaso na og interview na mga higala. Bulilyaso ganito sa GMA nga maestram ganito economics. Pero ang bugal-bugal lagi sa mga politiko sa Manila, pag-graduate ni GMA o economics, gahimo na siya o kanang General Merchandise Store. Bangkaruta. Kay gihimo kag General Merchandise Store sa lungsod mga higala, hindi ka kay ba magpautang. Magkaruta ka. Kinalang taas kag PC. Kay magpautang ka man. Pero ang imong pautangon kanang makabayad. Mutaas na ganyan ang listahan sa utang, wag yapon mo bayad, hunungan na kay di na musamot nagdi ka bayad. Magawa ng kadaog og masyaw. Mo na kana mga asinso nga mga sari-sari store sa mga baryo. Naiuban na way silingan. Hindi mo pautang wa kay silingan. Kay mangutang man pero magpautang ka kanang naisweldo. Wala daghang kay mga Pilipino nga gasalig sa utang. Na may ka pasalig ba kay kinsinas o katapusan naman ko'y madawat. So, utang sa dinas, itlog, kanang oil, nabang cooking oil. Kumon kay ng utangon, ahos, sibuyas. Sa ordinaryo nga Pilipino, kanang sakop sa 70% ng mga kabos. Utang gina. Sinan maguka og trabaho ka diri sa syudad, minimum imong sweldo. To ka magpuyo sa dili sa Daplins Kasada kung dili to bukid sa Minglinilya for instance. To ka upper Minglinilya. Sa kay ka gabalabal. 50 pesos one way. So inig uli nimo disgrasya nimo usang gatos.
So ron pulihan to nimong kuan, di na lang ka mo palit og pagkaon diri magbaon ka. Kana imong gibaon, di man na libre palit kag bugas. Nya, ang sudan nga imong ibutang dito sa imong bonanan. Pero nakasave ka. Uban mo magdalag kanon unya palit lag sudan diri sa syudad. Mo pare sa kanon nga baon. Aron lang intawon maka daginot. So karon pila na may bayad sa habal-habal. Ayaw ko yung namawag hapon na presyo. Una ang imong sweldo man mutubo. Di man sa kahatagag tabang sa gobyerno kay naman kay trabaho. katong hatagan og kanang ayuda sa gobyerno katong mga Stambornex. katong way trabaho mo hatagan kay so yung taon kayo way trabaho. Pero katong katrabaho nga muna sa ginahawasan, di makadawat og ayuda. Kaya na may trabaho. Naay kuan kanang payroll deduction, income tax. Paita na lang ambot. Tanawa, unsa nakalisod ang kinabuhi. Pakituan lang taong nagtanom-tanom mo gumay. Sakay og jeep kunuhay. Mayam tuo kaniya na. Pangutan na. Situha og maayo unsa may gihimo ani sa iyang paglingkod sa gobyerno naa ba gyud ni kayuhan gihatag ngadto sa katawhan kanang makabutang kag pagkaon sa lamisa ba sa in English pa food on the table. Naa ba ni sila ay output sa ilang pagserbisyo kuno sa katawhang Pilipino nga nakatabang aron natay kabutang pagkaon sa talad kananan. Bisag kaduha lang sa kadlaw mahimo ra man na. Pero kuang yun, kanang mamahaw ka kape ug pan. Uninig paniud to, gutom naman kayo, no? Kaong kag alas 11 baron. O di ba magdakag kanang Skyflex. Ining aksyo gutom. Kung kaong ka niya, ining nasi pulo yung kadag Skyflex na pa sa dinas. inig si inomdom ko sa una mga igala pertig yung paita summer classes summer pa puloy wa man gumi kwarta pobre man gumi anya mo summer ko kay aron maka-eskwela pa kog sunod tuig kay naman ko'y kuwang sa units nako diri sa San Carlos so dito ko mo summer bohol ko summer may lang og kanang makadaog mig basketball kay pustaan na man problema og nikadaog na mag-inom sad. Kay di man kami mo adi kong appeal og kuha kay kanang kamulay kanang ang inyo lang daog mo gastoa di man mahimo. Kay kamo usam na ka team nga nakadaog mo. So mo sa kalipay mag-inom, tuba. Usa ka galon lang sa ta. Sa kagalon tuba. Di man paigo dugagin ko sa kagalon. Igo sa gutom. Wala kay flitive ko ma. Paduong sa eskwela. Yang akong gikuha mga igala nga kanang subject. Kanang lecture and laboratory. Botany. Alas 7 buntag anto alas 12 sa udto. Way pamahaw puloy. Hubog anang gabi. Way kapalit ang pagkaon ng saon mo lang na nimo be. Una inig alas 12 may tingog bagting na ako mga classmate magdagandagan gigipanggutom na ba mga mangaon na sila ako unsa may akong kinaunahan ko magawa sa classroom kay unsa nganong magdali-dali makuha mo sa koy kanon. Dino na true story na mga igala kasabot kay ko nang kinabuhi ng unana kay pesos pati pa itaw ha unya naapa man ko'y political science hindi ka hapon, alauna media, hangtod alas 3. So, hindi ka alas 3, kaon lipong-lipong na ko puloy. Inigabot sa bahay, ukab kaldiro na ba'y kanon. Oh. Pati pa itag yun. Sulob na yun, og shorts, basketball kay
mamasin og makakwarta ba. Pustaanay. Unya kay wa kay money down inig pustaanay sa ato pa call lang nimo ang pusta. Kinalam kadaog ka kay ug mapildi ka wa man kay bayad. Call. Unya na nang kuan. Basta kay tag piso. Sa ato pa matag duwa mo daog kag 5 pesos. O 5 pesos dai pustaanay. 5 pesos. O nang mapilde, ribansen. Ribansen kay wa man kay tahan. Practically namago ka ba? So ribansen. Doble. So gikan 5 Gs na ipusta. Gs na ipusta. Awan ang bula di na ayaw ginabuhi ug di mo lagom kay asa kay gitahan. Basta paita. Maura na sa pamilya nga mangutang in taon, oy. Ngutang. Mamalit na lang og swertres. Galing makajakpat ba? Padung gid manugal. I-rock and roll na lang kwarta nga gamay, makaswerte day. Ana bitaw? So, naganda ka sa nabangkaruta kay duwa man lang scatter. Di ba? May kabuangan ron, scatter. Practically casino. Makapusta 3 pesos, 5, ana, Gs. Basta paita. Ini ato nasod mga igala nga pitig yun paita. Hindi mo propose kag usbo na to ang sistema. Una, kanang moingon, panalitan ako, moingon kog usbo na to ang sistema, nga man. Maka-explicar man ko, ana. Pero balibaran ka, may hawa lagi. Kawatan dyan ta mga Pilipino. Mo ana na lang ka. Okay ra na nimo ang kawatan dyan. Magwat kag manulunda. Nga, di man yun na mausab. Matay mausaba. Kay sa ako lang nagian nga presidente nga kanang dili kawatan katos Noynoy. Di man to kawatan si Noynoy. Unsa may mga mangawat man siya nga ulitaw man siya, wa siya gipa-eskwela. Ang iyang bisyo, pusil-pusil, which he can afford. Bisan pag di siya musod o gobyerno, wa siya sweldo, maka-afford siya kaya na may income ang ilang pamilya. Sports car. Okay. Pero kinawatay gihapon. Akong nahibawan nga zero tolerance God katos Duterte. Realistic man to si Duterte. Ang diskurso diri sa ato ingon siya nga ay mga kontraktor ay mo tawag mo ingon nga mayor okay nang sa iyo dito. Meron ka na dito. Gatuo sila mulipay ko na siya. Oh. Pero konektado lagi sa mga dagko sa Manila, wa kay mahimo, dawat na lang kay nighatag. Mo na iyang i-finance nga to sa mga babae nga pinaangkan. Kay di niya ipakaon sa pamilya ang kanang kwartang ngunana. Naaman ko ipakaon pamilya kanang hinaguan ako, sweldo nako, ako na ipakaon pero kanang mga under the table makabahin siya, di iyan ang panghatag nga to sa kanang mga nitibo dito sa Davao, mga pinaangkan. Anyway, nagapoy kawat because the system allows it to happen. It's so easy to steal. Sa yun ipangawat mga higala. Pero kung mag-federal form of government naagihapoy kawat, obviously, kay for as long as there is man, there will always be corruption. But sa yun ra nga mapugnan. Ug naay mangawat mapahamtangan og silot. Di pareha karon nga the bigger, mas dako ang kantidad imong kuwaton, maglaway ang balaod nimo. So ang mga kawatan dinagko na, ayaw ng small time dinagko ta. So nag-anam og it has worsened. Dili na mangawat og million, billions na gyud. Unya mura lagwa gyud. Mismo mga ahensya sa gobyerno nga dapat manalipod sa interes sa katawhan,
mga politiko mao may manalipod sa mga kawatan. Asa man tapadong ni ana mga kaigsuunan ko. Karon kay mahal adlaw man mamalandong ta. Tumong ni ana. Yan ang maong tumong. Atong pagbutar, dili ta mo butar og bisag kinsa na lang tungod kay sikat, tungod kay may mo drama. Ato silang sutaon kung doon na ba sila plano nga makaayog yun sa ekonomiya. It is the economy stupid because the economy and politics should go hand in hand. Okay? Wala tayo panahon. Daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa ato mga tulumanon. Uban sa kong partner sa Master Control, Engineer on Duty, Señorito Auriculo Monte Aragon Jr.